Hugot nga pagbantay sa seguridad ang ipatuman sa Davao City Police Office kun DCPO karong adlaw atol sa selebrasyon sa Valentine's Day adlaw nga Sabado, February 14, 2026. Subay niini hugot nga ang ipatuman nga pagmonitor sa mga minor de edad nga mosulod sa mga hotel, inn ug uban pang mga establishmento nga dili angay alang kanila. Matod sa kapulisan, kabahin kini sa ilahang responsibilidad sa pagpanalipod sa kabataan ug sa istriktong pagpatuman sa Republic Act 7610 or ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ipasidaan sa DCPO nga walay pagpanuko nga kasuhan si bisan kinsa nga individual or establishmento nga makalapas sa maong balaod. Lakip na ang mupasulod og minor de edad nga walay igong pag-uban sa ginikanan o guardian. Ug usab ang pahimangno sa mga tag-iya sa establishmento nga mutuman sa regulasyon aron nga malikayan ang administratibo o kriminal nga kaso. Gihangyo sa kapulisan ang publiko nga magpabiling alerto ug i-report dayon ang kadudahang lihok ngadto sa awtoridad aron nga masiguro nga malinawon ug hapsay ug luwas ang selebrasyon sa Valentine's Day sa Dakbayan.